He, kana. Huy, alin na. O sige. Ang tuba. Sa kasagbutan kami magsuroy-suroy. Munta sa salag. May bayabas Danilo. Uy, unod Danilo. Dagko ang tagkuan. Kuy, gitamakan ang tai sa baka. Gitamakan ang tai sa baka. Ali na mi. Asa? Ayaw na kay habog naman na ah. Ali dili ta basig makita ta dinhi daghan bayabas. Agpas. Ito dako kayo. Agpas mi. Gara-gara. Pag gara-gara kay mga paakan taglapinig. Tanaw tag dili may mga butoy atong mata. Ay naloy. Basig makakita di tagligbos. Di na napud tay sudan. Palit mi sa suka. Bili kami sa suka. Bilisan mi. Ali. Kasi sumama ang batang maliit. Ayun, bili kami ng suka. Sada kayo, itusbog ta mo da na karon, mura jud mo kabaw da na karon. Agpas ka mo diha. Huy, pagdali mo diha kay dili ra ba naarabay ko andini. Narabay agbirahon ang tiil. Lagi. Sige. Nalagi. Agpas dagan. Lah. Ulan dagan, ulan. Hala. Hala ulan mi. Dagan. Nakusuking uwan. Agpas mi. Mabasa ni cellphone mi. Agpas tuloy loy, pahawid loy. Oh, pahawiri tuloy. Hawiri loy, kusuking uwan loy, mabasa ni cellphone loy. Agpas dagan mo. Dagan. Buang man ang nag-uwan man. Laagpas. Da. Ay, gilo ko mabuang ko. Asay dagan, asag dagan. Ano sa ba ay ano na ilang. Lay na pumunta abi na ako sa Angelo kung gusto na. Dewi sa pa nag-agi. Na lingling na ay si Mimi nagubana man. Nalagi. Sangutik. Kuyog-kuyog. Nalagi. Sabi mo ilang. Adapit man. Adapit. Lakaw di ang. Kasi nakpan sa komunyon. Okay, oo. Sa komunyon di karon. Kiss. Mapit-pit din mo karon, nagkuha naman noon ni ate aha. Ano sila sa'yo? Kali ko kuan bagos silig. Adapit. Ilain ko meloy. Pagtakaw na ko dito, takaw mo kayo. Ang sama ni nagkuha naman eh. Kaligo. Kaligo sa uwan ni? Ha? Di ka kaligo sa uwan? Di na nakabili ko siya. Sabi ng gaberteng. Na. Isa na, bata. Kautik kamanguran. Mi, ibilin ka din eh?
Ay, kalayo kawan mi, dili. Ang disute. Tuwa sa ila. Din ang mga bata tanan diha. Kanira pod. Dapat diyan. Mauwag ikaw, wala kay sa hinaon karon. Kaning isa bata ni Linlen. Yung kamanguran. A few moments later. Diretso na kami sa among adtuan. Agoy sa ko nilabhan ambot na lang. Apil sa balay, nasa punto ah. Nagtulo. Kaya mo daghan kayo. Nagtulo nang nilabhan ako Ginoo ko. Namagid, nasapon gid sa uwan, apil amo. Ako ni gyud kayo ako. Katong gital. Aglaos mi mama. Man mog agi. Dani na tagi ho. Dana kilid. Agpas mi. Giagpas mi. Ambak mi. Kana. Sige, nawa na na. Kana, sige mi. Kana. Ikaw. Ay, pagkuanangot. Gidagan mi. Naagpas. Ikaw. Agpas mi. Kana dagan mi. Ayan ang mga bata. Malapit na kami sa may bilihan namin ng suka. Gisamag ko do. Lah, Sa kanding? ali mi kinay kanding mi. La, tumagon ka na. Pas mi kinay kanding mi. Hello, kanding. Uy, ay bag. Da, lagi. Malapit na kami sa bahay na bilhan namin ng suka. Ayan. Ang mga bata. Naunsa man ang silas mi? Agpas mi. A few moments later. Si Uncle LD og si Ate Jiga. Nagpalit ko diri og suka. Naag ato na mi Uncle LD. Ate Jiga. Kapalit na mi sa suka. La. Nag-ari na mi kay hapon na sad. Uncle? Oo. Ari na mi. Ate Jiga. Ali mo kay mga batos. Oy, usama na. Paghinay. Ali, si Mimi ayaw biyai. Biyan ka na pagdalon din ng ting. Lagi. Suka. Don't fly. Magpalit na lang ta sa kuan, makaon.
Si Manong Toto. Oo. Na. May makaon dani ante? Unya. Hala, wala may makaon. Wala, lagi. Si Auntie Nisa. Abi na mo may makaon. Wala'y makaon. Wala makain. Mga biscuits. Agpas mi kini wakwak. Dagan. Agpas dagan mi. Kini wakwak. Tapos doon kami dumaan sa Pasignalan. Hala, pagdali mi kinaay kanding mi. Hala, gatar mi. Hala. Kami. Agpas mi kay naay. Naay kanding nga laki mi. La. Puyo, loy. La. Ay paghawiri. Mapakarga gani na karon na, magpapasaan gani na karon na. Tagbaw kagid. Hoy. Dali mo kini baka ho, taas na ba kay ni sungay. Hala kami. Agpas mi. Kauna. Dati puso da. Agpas. Ang baka. Atong Sa Pasignalan kami dadaan. Agpas mi, ilabay ng kahoy mi. Hala. Hala, ang baka mi, hawa mi kay isog kayo. Lagi, sige. Hawa mi. Ay, buwag ka. Ali dini. Kau abugar raw kau. Ceh. Lah. Hawa. Hawa ngot. Menunggu gini keren. Hala, bibi. Dagan mi. Hala. Giahak na. Agpas mi. Na, puno gina sa mursikos ka rin mong sinina. Giahak na. Kau agpas. Agpas kini baka. Lah. Hawa. Cek. Cek. Lah. Agpas mi. Agpas di ang baka oh. Agpas. Agpas mi. Mabuti naman si Mimi wa nagpakarga. Ali mi, hawid ani Mimi. Ta. Ali. Sagdi na sila mamayabas. Kay mangayo rata sa ila. Hala mi. Yan ay ang karuli ba? Hala agpas kinay kabaw mi. Ingko na. Hala. Agpas kinay kabaw. Ali, hawid. Naara ba sa tunga sa dalan? Badsi lagi lang ako ni badsi man. Iya anang apa nungot dili. Nabay dili panungag. Padi na gapitas mo di. Ya hawid. Sali labay-labay diha og nay lapinig dinhi mga paakan ta dinhi. Maglambuyot gini atong dagway dani. Sige kamo. Na nakabuhi na ba? Naglupad-lupad sa naong. Hawid mi. Hala nagpatunga ang kabaw. Kau unaha sa tutungot kau. Sige. Apas kini kabaw ling. Oh, lah. Nasa man niya? Hawa da ingot. Lah. Hawa da ingot. Biraha ang kuan pisi. Managikot. Lah. Ali. Matag-agi karon. Ayun. Kwaa, oh. Hawid na lang imo. Nakakita si Mimi sa bayabas. Ipakuha niya. Yan ni Mimi.
Ayan, may bayabas na si Mimi. Oh, hawirin ni Mi, oh. Andi apikas kamot nimo di kay hawiran ako di. Luy, ikwan sa tuloy ka. Kuwasan niya ang tuba. Hawiri sa. Huy, ingot. Ikaw. Wala na diya. Ngot. Huy. Kuha na sa Luy, ikaw. Kanang ipakuan, Luy. Ipasulod siya diya, oh. Oh, diya. He, kana. Huy, alin na. Oh, sige. Ang tuba. Ang tuba. Agpas kay nagsulod na. Ali mi, dagan mi. Dagan mi. Diyos ko day. Ang kabaw. Diyos ko. May kay nagsulod ang kabaw datong kuan. Ha? Kao na kabayabas mi? Ha? O kanan ang panit mi? Ay, Ginoo ko. Malingaw lang pud ko diri sa bukid. Sa akong mga pag-umangkon. Mi, agpas mi. Puno jud na si Mimi karon sa morsikos. Mi, bilisan mo mi. May gani ang bata kay wala nagsinuping ko. Wala nagpakarga. Na. Oh, Diyos ko. Mabuang ko. Agpas mi. Dagan mi, gikapoy na kami. Me. Gikapoy na kami. Ah, wala si Mimi kapuya. Napagod ka na, me? Napagod na ako. Hoy, Mimi. Ha? Dagat? Asa may dagat? Agoy. Kita ko na si Mimi sa dagat. Nakita daw ni Mimi ang dagat. Ang dagat na sinabi niya, yun. Yun ang dagat. Ay, Diyos ko, Mi. Halina, Mi. Bilisan mo, Mi. Agpas, Mi. Kay naay dagat, Mi. Nakakita ka sa dagat, Mi. Ha? Asa ang dagat? Hala, ang dagat to ara. Oh. Dako kay ang dagat, Mi. Dako kay ang dagat di ay. Agpas, Mi. Ha? Dito ka kaligo, Mi? Aw dili ka makaligo dito? Agpas, ayo paghawiri kay pa na magsiluping ko gina karon mapababagin na. Ikapoy na raw siguro na. Ayun ninyog bikila. Ayan ka. Dahan angot ang kuangot. Suka. Dala ang suka. Kauloy ka. Apas din dinhi. Apas din dinhi ha. Pan 5 ka buok. Punta na kami sa Pasignalan. Oh, diri naman sila mag-agi. Ha? Kinsa? Puton? Dito na sila dadaan. Yan. Tapos, yun, ang Pasignalan namin. Ayan, here kami sa Pasignalan. Nanay nagpuyo din hi. Uy, Ginoo ko, chichirya. Walay pa, di ay? Wala dia. Ay, biskit na ah. Tagpila man na. Tag-utso. Hoy, tag-utso. Lagi. Na, dili ta magpaigo da na. 5. Ha? 5. Nagkalandraka sa among hitsura. Among tiil, hugaw kaayo oh. Kaya nag-uwan man kaganiha. Mi, agkaon ka dani, Mi? Agoy. Agkaon daw si Mimi. Kakain kami ng Jack and Jill Magic Cream. Oh, kana Mi. Ato ablihan na de. Oh, dira Mi. Oh, kana. Oy, hungot oh. Imuloy oh. Salamat. Latag pila din ni ah. Utso. 8 piso ang isa. 40 ang binigay ko, kasya lang.
uyab na ko mi? Uyab na ko mi? Ha? Uyab. Kain tayo mga sis. Ibang kapoy ang mga bata. Lami yung tatupagpan. Wala kasing tinapay. Mi, wala ka kapoy, ami? May gani kay wala ni nagsinapot-sapot. Pag gisapot ni na magpakarga jud ni. Ala. Napuno sa morsikos. Nga. Apas mi kaon mi. Ikaw pangit kay katanawon. Sama na imong naong ha. Namugong unta kaling. To, hulmi to. Ang tayo magpangkuan lang. Dali. Ang sagbot buha ah. Ayo danay butang. Ipusa ka na. Kasabanta din ni. Di ra ba ni ato din ni. Na. Iusa ni tanan og sulod. Kurot na mo mi? Agoy, ginoo ko. Wala ka kapoya mi? Na. Ayan, hapon na. Nahapunan kami. Huy, ang suka. Ala. Ang morsikos. Manghuatag morsikos. Kisay nakarelate diya sa morsikos. Manghuatag morsikos. Ang wag pang wala ko. Huy, kami mi, daghang kay morsikos. Ay mo, tabaling. Wala. Gamay ba? Na, amang tusol pa naman na pala na eh. Ang yara mang sanina mo na morsikusan, dana. Na, shirt pan. Walay morsikos. Walay morsikos sa shirt pan ni Mimi. Dali ka on mi. Unsa man mag-TikTok ta? Ha? Mag-TikTok ta mi. Iwasan na nagkaon mi. Ana ugawa sa mga tiil kay nagwan man kaganiha. Munang yamog ang dalan. Tiil liingot oh. Unsa mi? Oh. Sige, mag-TikTok ta. Mali. Mag-TikTok kami. Ali mi, uwi na tayo mi. Ama shirt pa ni Mimi. Kuha to ka. Dali sulod sa kwandi. Bag. Pauwi na kami sa aming bahay.